Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khmuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, December 13 sa tuig 2024 ug anaan na kita sa ikaduhang semana sa panahon sa Adbiento. Unya hapit na less than 20 days magsaulog na kita sa paghandom nato sa pagkatawo sa atong manunubos nga maoy gipangandaman nining panahon sa Adbiento. Mga igsoon ko ni Kristo, nining adlaw nga Biyernes akong pagtimbaya sa tanan gayud nga naminaw karon diya sa tuang AM sa 657, sa tuang FM 100.7 ug sa tanan nga nagalantaw sa tuang FB Live sa FB page sa DXDD ang pulpito sa kahanginan. Sa tanan karon nga naminaw sa inyong mga gipangbuhat karon, siguro nanilhig sa tugkaran, ang uban nagdingamo, ang uban ng laban na malansa unsa anyong gibuhat, akong pagtimbaya ninyo karong adlaw. Ako panghinaot og pagampo nga kining adlaw nga Biyernes mahimo unta nga adlaw nga mabungahon ug mahimo unta ani nga adlaw diin ang atong mga buhaton karong adlaw kanaging mga buhat nga makapahimuot sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, nining adlaw nga Biyernes ako usab nga pagtimbaya ug pag-congratulate ngadto kang Reverend Father Lane M. Serino nga mao ang kasamtangang kura paroko diya sa parokya ni San Isidro Magbabaol diya sa lungsod sa Tudela. Sanglit karong adlaw siya man nagasaulog sa anibersaryo sa iyang ordinasyon ngadto sa pagkapari. Busa kang Father Lani M. Serino, Pads, Happy Presbyteral Ordination Anniversary. Si Father Lani Serino mausab siya ang kasamtangang presidente sa Presbyteral Council sa Archdiocese sa Osamis. Ug usab siya ang school director sa SIA or San Isidro Academy nga diha usab nahimutang sa lungsod sa Tudela. Busa kang Father Lani M. Serino, Pads, Usbonako, Happy Presbyteral Ordination Anniversary. Kani siya taga Aluran, Alurano ni siya. Ang ilang balay na sa Burgos, Barangay Burgos, diha sa lungsod sa Aluran. Nya ako kay taga Aluran mantud ko, Barangay Maular, lungsod sa Aluran. Nga igsoon ko ni Kristo, dining adlaw nga Biyernes, karon sa ato usab nga gihandom or kisaulog ang martyrdom sa usa ka santa. Usa pod siya ka virgin nga wala lain kundi si Santa Lucia. Si Santa Lucia usa ni siya kabalaan kaayo nga martir ug usab sa iyang pagkinabuhi iya gyud gihalad ang tibok niyang kinabuhi isip usa ka virgin ngadto sa Ginoo. Si Santa Lucia natawo siya didto sa Siracusa diha sa isla sa Sicilia, south sa Italia niadtong tuig 283. Nya nilibing mga panahon na mga igsoon ko ni Kristo diya sa kasaysayan sa simbahan kusog kaayo ang kinibutang ginatawag natong panglutos, the persecution ngadto sa mga Kristiyanos. Nining panahon na daghan kayo ang nahimong martir sa simbahan. Sanglit sila, wala magid sila nahadlok nga anaa sila sa ganghaan sa kamatayon pero wala gid nila gisalikway, wala gid nila gitalikdan ang pagtuong Romano Katoliko. Busa niya na sila gayud gipangpatay sa mga Roman persecutors. So siya natawo sa tuig 283 sa usa ka dato nga pamilya. Nya sa bata pa siya, iyan ang gihalat ang iyang kagalingon ngadto sa Ginoo isip usa ka martir. Iyan ang gi-consecrate ang iyang kagalingon ngadto sa Ginoo isip usa ka virgin, dili day martir, usa ka virgin sa bata pa siya. Ug tungod ni ana gi-raise po siya sa iyang kanigit importante gini kayo sa mga ginikanan. Kay si Santa Lucia taliwala sa mga nangitabo bitaw nga mga persecution sa kaning palibot kay sama sa kong giingon adtong panahon na daghan kay kayo mga Kristiyano, mga Katoliko ang gipanglutos, gipangpatay. Unya si Santa Lucia usa po di ana pero sa panahon nga siya natawo ang iya ginikanan kada bitong gi-raise gyud gipadako gyud si Santa Lucia diha gid sa
Katolikong paagi, kitudluan sa mga bertud, gi-introduce sa mga santos, kana bitong gi-introduce sa kinabuhi ni Kristo sa pagbasa sa mga ambalang kasulatan. So, sa laktod ko istorya, usapod sa kana bitong influence ngadto kang Santa Lucia, nga bisag sa taliwala sa panghitabo sa palibot, mga dili kayo nindot nga panghitabo tungod kay gipangpatay ang mga Kristiyanos, pataliwala niya na ninglig-on ang iyang pagtuo. Nagtubo siya nga diha sa katolikong kinabuhi, gani sa bata pa siya iyang gihalad ang iyang kagalingon ngadto sa Ginoo. Usa sa mga factors or elements nga nakatabang kang Santa Lucia nga iyang puy-an ang kinabuhi isip sa Katoliko, ang iyang mga ginikanan. Ngano? Kay gitudluan man siya. She was raised by her parents diya sa pamaagi, diya sa katolikong kinabuhi. So, importante gid kayo ni sa mga ginikanan bitaw nga. Kana pod, ang kanabitong the way how our parents raised us mo influence gyud makita gid diya sa kanabitong kinabuhi. Kay kung ang bata gani maayo magpadako sa ginikanan, ang bata gani gitudluan og mga trabaho, ang bata bitaw kanabitong gitudluan sa mga pag-ampo, gitudluan sa mga bertudes, gintroduce sa kinabuhi sa mga santos. Nya kung ang bata makita sa ginikanan nga ang mga ginikanan buutan kayo, Dios nun kayo, magbasa Biblia matag adlaw, ang bata mudako gid siya kaayo nga kanabitong isip sa katawo nga buutan sa katilingban. Mga lagat sa simbahan, may gugmaon sa iyong sigatawo, matinabangon sa iyong sigatawo. Kung kana siya nga bata, gipadako sa ginikanan, diya sa masaktong paagi. Pero kung ang bata gani, pinasagdan sa ginikanan, marami tawag, wala lang, may pairo kay lami pagpagkaon, niya dili bitaw atimanon sa ginikanan, niya ang makita sa bata sa ginikanan kay magdako nga sa gig-away, niya makita sa bata nga ang ginikanan, inganig binuhatan, well, mao po na nga kay ang pamilya biya mao siya ang kanibitang the first school, ang banay mo siyang first school. So kung unsay makita sa bata, dako kayo og kaning tsansa nga mapod ang iyang buhaton kung siya mudako na. So kani panawagan gid sa mga ginikanan nga kana gyud kanabitang atong padako ng atong mga anak sa well, makaingon ta nga wala magay pamilya nga perpekto, wala po'y ginikanan nga perpekto, pero dili kalimtan nga ana abisan pagtaliwala sa itong pagkahuyang, taliwala sa itong mga kakulangon, pero dili na ito kalimtan nga naay grasya sa Ginoo. Yes, usbon ko, walay pamilya nga perpekto, wala po'y ginikanan nga perpekto, pero dili kalimtan nga anaa ang grasya sa Ginoo nga mutabang sa tuwa. Babi nang pinultihon nga grace builds a nature, tungod kay ang grasya sa Ginoo kana bitaw ato siya bitaw siyang magamit motabang nato, matabangan ta sa grasya sa Ginoo kung kita usab taliwala sa itong mga kakulangon, taliwala sa itong mga kahuyang, maningkamot pud ta. Kaya bitaw we should cooperate sa mga panalangin o grasya sa Ginoo kay ang pamilya the first school man siya. Kaya dira man magtubo ang bata, dira pod unang makakat-on ang bata sa mga saktong pamaagi. Kung ang bata is spoiled kaayo, kung unsay panginhanglanon ihatag din sa ginikanan. Kung ang bata gani dili tudluan sa ginikanan nga mo appreciate og kaning sacrifice nga mugakos sa mga sakripisyos kinabuhi, lisod di kaayo. Ang bata magkalisod-lisod, lisod kaayo. Katungod kay sa bata pa siya, wala man sa tuduis sa ginikanan. So kani panawagan usbon ako, panawagan sa itong mga ginikanan. Kung ang family mao ay first school, ang mga parents usab mao ang first teachers. So kana siya panawagan sa mga ginikanan nga karon nga naminaw nako karon nga kana atong atimanon ang atong mga bata. Yes, ato silang gihigugma, pagpadayag sa paghigugma, pagpangga kanila. Pero usapod ka pamaagi nga atong mapadayag atong gugma mao ang pagpadako nila. Mao na ang hitabo ang Santa Lucia because she was raised by her parents well, with Catholic faith, sa katolikong pagtuo mga bertudes. Manong si Santa Lucia sa bata pa sa iyang gihalad ang iyang kagalingon ngadto na sa Ginoo. Og siya pod may gugmaon kayo sa iyang isagatawo. Kay mo man nakita sa ginikanan. Gani si Santa Lucia kay kanabitong gibuya man siya sa usa ka pagano. Hindi magit siya musugot. Pero moto nga pagkabuyan niya ang katong pagano naghatag og kaning dori. Kana mura ba bayad man na siya dori. Unya sa gibuhat ni Santa Lucia, katong dori nga gihatag niya
gikan sa katong pagano nga iyang pamanhunon, iya manggihatag sa mga kabus. Why? Kaya kung nakita niya sa iyong ginikanan, iyang gihatag sa mga kabus. O gumikan ni adto, nasko kayo ang atong pagano nga pamanhunon ni Santa Lucia. Nasko kayo sa gibuhat nga nung ang dori nga gihatag kaniya, gihatag mo ni Santa Lucia sa mga pobre. Nasuko ang katong pamanhunon nga pagano. O gitug-an ngadtos mga Roman authorities ngadtos emperador ang katolikong pagtuo ni Santa Lucia. Unya moto nga siya moto hinungdan nga siya gimartir. Anya daghan kay mga attempts niya nga siya gimartir pero wala gyud ni succeed. Well, pagpakita pod nga ang Ginoo nagpanalipod kaniya. Nga na pod sa kinabuhi, no? Ang Ginoo mo panalipod magid kanato. Tungod kay dili man ang kabubuton magid sa Ginoo nga kita malipayon. Pero atong kalipay subay sa pamaagis Ginoo. So hangtod nga si Santa Lucia na martir siya nga gilugit ang iyang mata anya gidugsak siya, giluba siya usa ka sword, usa ka espada. Mo nang kung makabantay mo sa mga pictures ni Santa Lucia, nagawid siya og nagdala sa kaning plato, unya sa plato na ay duha ka mata. Tungod kay gilugit man matud sa kaning tradisyon, gilugit man ang iyang duha ka mata. Pero taliwala niya na mahimo gipon siyang kahayag. Kay ang ngalan magud nga Lucia or Lucy, gikan siya sa Latin nga lux. Nya ang English sa lux kay light. Bisan pa og kanabetawng gikuha ang yang mga mata, nahimo gipon siyang kahayag. Wala gipon siya nahimong buta sa kahayag. Kang kinabuhi gidi ay dili gidi siya magmater sa unsay posisyon sa kalibutan. Nang kinabuhi gidi ay dili gidi kanabetawng giingon sa Bible nga what profit it is for a man to gain the whole world. Unya he will lose his soul in the process. Mao na ang gipuy-an gid ni Santa Lucia sa iyang kinabuhi. Moto nga si Santa Lucia nahimo siyang patron pod sa mga buta. Nya usa sa mga nindot kaayo nga mga sayings ni Santa Lucia, ingon siya nga the riches of this world, di ba? Katong kabayan siyang life kay di ba gihatagan sa dori, dako gito nga dori sa kanibetawong pagano nga iyang pamanhunon. Tay dato man si Santa Lucia, so dapat dako ang dori. Pero sa gibuhat ni Santa Lucia sa dori, di ba iyang gihatag sa mga pobre. Kaniya, nindot kayo ang saying ni Santa Lucia. Ingon siya nga the riches of this world pale, mangluspad kuno ang mga katigayunan sa kalibutan in comparison to the eternal treasures of heaven. Kung ikumparar ko nato ang katigayunan sa kalibutan, kung muna ang katigayunan kuno sa kalibutan, kung ato kuno sa ikumparar sa mga treasures dito sa langit, mga katong langit nung mga katigayunan, kung ato ikumparar ang yutan ng katigayunan o langit nung katigayunan, ang yutan ng katigayunan daw mangluspad. Tungod kay mas buat man, mas hayag man, mas may kinabuhi ang kanibetawong treasures in heaven. Na kani para nako, haom kayo sa tong sitwasyon karon. Kay karon ba panahon na gid sa tinghatag sa ayuda, no? Nagsugod naman ang tinghatag sa ayuda. Unya realidad yun nga na uban nga dili matagaan tungod kay wala sa gipala sa lista, uban po wala sa lista. Nakasagara sa mga reaksyon, masuko kuno kay wala sa lista. Well, mao ni ang giingon ni Santa Lucia, kung the riches of this world mangluspat in comparison to the eternal treasures of heaven, well, kung wala ka nahatagan og ayuda sa kalibutan, gumikan pod sa mga unfavorable circumstances, dili adagway ang ita masuko. Ano man kay mas pilion nato ang katagyunan nga nasa langit. Magabot man nato na pinagi sa mga virtudes, di man pinagi sa mga, well, ingon ko nga makatabang man ang ayuda, pero kung wala ka sa lista, wala ka kadawat, unya gipala ka sa lista, di lang punta mo suko, no? Kay well, makatabang siya pero napa may mas noble, napa may mas bililhon kaysa sa mga yutan-ong katigayunan nga mao ang langit nung katigayunan. Mas hatagar dog bili ang pagbuhat og maayo, tanawa ra gud ikaw wala kadawat, nasuko pa jud ka, double dead ka. Luoy kayo, wala pa kadawat, nasuko pa jud ka, nalisod kayo, unya kay giaway pa gini mo ang mga uban kay nganong gipala ka, pastilan. Wala ka kadawat, nasuko ka,
nakakita pagkakaaway, na ikaw mo'y gansi. So kana kung wala ta sa lista, well, kung nakadawat ta, well and good. Pero kung wala pa nakadawat, nagipala ta sa lista, well, dapat dawaton ka matuoran. Kaya sama sa giingon, sama po sa giingon ni Santa Lucia, the riches of this world pale, mangluspad, in comparison to the eternal treasures of heaven. Kani po sa mga service provider nga mo'y teglista, napuyuban nga ilang palaon na ngalan sa kung ano ito, kay imbis nga the intention of the giver ang naghatag sa mga ayuda para sa tanan manunta na intention. Napuyuban lugod ng mga service provider nga ilang palaon na ngalan tungod kay kaaway nila tong tawhana na lipod maayo, isod kaayo. Ang intention sa naghatag alang sa tanan, para sa tanan. Pero ang service provider kay palaon man ang ngalan sa listahan, ganun gipala. Kaaway man di ay na. Hindi maayo, no? So, imbis unta ang giver, ang atong gobyerno, alang sa tanan, sus dito man nabikil sa service provider. Kay maumay nagpala sa ngalan. Kay pala kay kaaway. Ganun kaaway? Siguro kay mauna nilibakay. Anya siguro wala pa bay luag kwarta, wala pa bay luag bugas, mayong makabalos lang ko nimo. Pag abot sa Pasko, wala din nimo ngalan. Ay pod maayo, no? Panawagan po sa mga service provider no nga ayaw pod kay ang intention sa mga gobyerno alang sa tanan niya ang kita may muhatag og kani bitawng kita manon ang namulitika imbis ang atuang gobyerno alang sa tanan kita nooy namulitika ang mga service provider kay gipala due to their own personal kanabitang reasons nangibikil nagiawan mo nagipala di po ayo kung nangibikil mo ayo dal asa kani ayuda kay makatabang maalang man sa tanan usbon ko ang intention sa gobyerno alang sa tanan pero ang service provider nalisod man kaayo noon kay gipala kay nag-away mo noon kay gilibak kuno kay wala ko na natarog kanabitang butang ang kaning lipstick wala angay sa lipstick mo nang gilibak na suko amo to nga gipala di mahayo ayaw butangi kay usbon ko ang intention sa gobyerno alang sa tanan ang ayuda pero naiuban nga mapala tungod po kay gipala po siguro sa service provider no di maayo sa muna mga igsuon no usbon ko ang giingon ni ang kinabuhi ni Santa Lucia makakatunta nga kuan gyud mas bilihon gyud nga mupili tas pagtuo kaysa sa mga comfort sa kalibutan unya kana pod mga si Santa Lucia sa mga ang ngalan meaning light mahimo pud ang kahayag sa kalibutan unya ang ingon po ni Santa Lucia nga the riches of this world pale mangluspad in comparison to the eternal treasures of heaven ana mas pilion nato masatagan yung kabug-aton. Well, importante man ang mga katigayunan sa kalibutan. Kay mao ni pamaagi nga kita mo survive, mukaon ta, maglingaw-lingaw ta, pero mas hadagan nato kabug-aton ang mga eternal treasures in heaven. Okay. So mga igsoon kada Kristo ani ta sa atong ebanghelyo. Atong ebanghelyo atong kutlon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaw ni ikaw o Kristo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tawo ni ining panahona, sama sila sa mga bata nga nagyampungad sa merkado. Usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok, mitugtog kamig huni sa kasal alang kaninyo, apan wala kamo mosayaw. Miawit kamig alawiton sa paglubong, apan wala kamo maghilak. Si Juan mianhi, nagpuasa siya ug wala moinom og bino, ug ang tanan miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tawo ug siya mikaon ug miinom ug ang tanan nag-ingon tan-awa ninyo kining tawhana ulit ug palahubog siya ug gigalas sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diya sa mga nabuhat niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pangisong ko ni Kristo ang ebanghelyo karong adlaw nga Biyernes, December 13 sa tuig 2024 sa ikaduhang semana sa Adbyento atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 11 unya bersikulo 16 hangtod sa 19 o patra ka bersikulo. Dira atong madungog nga ang kanibitaw ang mga tawo sa panahon ni Jesus itandi niya sa mga bata nga nagyampungad sa merkado nga nagtugtog kuno og huni sa kasal pero ang mga bata wala bitaw wala sila nagsadya nya may usa ka grupo
nagtugtog og kanang bitawng awit sa paglubong pero wala sila nag-uol. Tungod kay mao man ni ang pamaagi aron sa pagpakita nga ang mga katawhan sa panahon ni Jesus, mga Pariseo, mga eskriba, sa dihang si Juan nga magbubunyag nga nagpuasa, wala nag-inom, niingon sila nga gayawaan. Pero si Jesus nga mo inom, mo kaon, nakikuban sa mga gobernador sa buhis, kay mamanyang mission sa pagtawag sa makasala, ila man ang giingnon nga kanabitong palahubog o kanabitong sana kanang hangol kay kusog kay mukaon. So libog kayo. Unsa may makatunaton ini? Kanang yung una, kanabitong we judge without understanding, kanang hukom dayon ta nga wala ta nakasabot. Unsay gibuhat sa mga katawhan sa panahon didto? Si Jesus mingkaon, nag-inom, mingkaon, nag-inom, nakikuban sa makasala. Pero unsay giingon nila? Nga si Jesus hangol og palahubog. Nga si Jesus makasala kay nakikuban sa mga makasala. So ilang gi-label si Jesus, ilang gihusgahan si Jesus without understanding the situation. Nga mao gid siya ang misyon Jesus nga makikuban sa makasala dili tungod kay mudungan sa ila og buhat og sala apan sa pagtawag kanila nga anay kabag-uhan silang kagalingon. Nya si Juan nga magbunyag usab. Si Juan nga magbunyag dili siya mo kaon. Well, mukaon siya pero ang yang diet lahi man katong mga honey. Kay di ba mo nagiingon sa ebanghelyo nga siya nagpuyo sa diserto niya ang yang gipangkaon mga honey, mga herbs. Nya si Juan nga magbunyag dili pud siya miinom. Noon sa giingon sa mga tawo datong panahon na, mga Pariseo, mga eskriba nga si Juan nga magbunyag giyawaan. Ilang gi-label si Juan nga magbunyag nga giyawaan without understanding sa the situation. Nganong si Juan nga magbunyag dili man siya moinom. Nganong si Juan nga magbunyag lahi man yang diet. Tungod kay mao man ang yang kinabuhi kay siya di ba siya kanabitong gitawag man siya nga Nazirite. Mao man ang kanabitong paghalad sa kaugalingon nga mudako ang bata nga dili mo inom, dili mo kaon ug dili putputlan ang buhok. Di ba? Kato si Samson, usa ka Nazirite man puto si Samson katong kusgan bitaw nga katong giputol ang yang buhok niya digtugikan ang iyang kusog. Mamanto mga Nazirite, nya kana mga Nazirite, mga tawo na siya sa panahon ni Jesus nga lahi sila diet. Dili sila pareho sa diet sa mga normal nga mga tao ug dili pud sila moinom. Mao na ang kinabuhi ni Juan nga magbunyag. Pero unsay giingon sa mga eskriba, sa mga Pariseo nga si Juan nga bunyag giyawaan. So meaning to say nga ang mga Pariseo, mga tao sa panahon ni Jesus, they judge without understanding. Ilang Diyos usbon ko, ilang gihusgahan si Jesus without understanding the situation. Gihusgahan nila si Juan nga bunyag without understanding the situation nga mao na kinabuhi ni San Juan nga magbubunyag isip usa ka Nazirite. So they judge without understanding. Hindot kini nga atong pamalandungan sa atong kinabuhi. Kay usab sa atong kinabuhi, sus paspas kita mohukom. Nga dili ta mosabot sa usa ka sitwasyon. Katong dili bitaw nato i-verify, dili bitaw nato i-ratify ang atong mga nakita, ang atong mga nadungog. Unya mohukom dayon ta. For example, kanang sa palibot natin mga madungog nga madili mga istorya bahin sa usa ka tawo nga moingon niya nga nga anak mo na siya. So you see, dali ra kita mohukom without understanding the situation, without verifying the facts nga atong nadungog. So mo na before ta mo open sa atong bakba, dapat ang atong istorya kanang verified, ratified sa mga facts nga atong nagather aron nga dili ta mapariha sa mga tawo sa panahon ni Jesus nga they judge immediately without understanding, without verifying, without kanabitaw weighing the informations. Unya mao man ni ang label beto nato sa mga tawo nga kanabitaw kusog kaayo mo judge without understanding kanang mga marites, no? Kanabitaw dili marites nga ngalan sa tao. Kada di ba kanang sa to karon mga marites uso mga palibot, no? Usa ganay nga ana bang mga marites nga kusog dito kayo manabi nga kung unsay madungog dili bitaw
Ika na bitaw dili sa laon bitaw, dili bitaw i-evaluate kung kani ba iyang nadungog tinuod. O nya kung unsay po iyang nadungog, isulti po sa uban, mang label tayo. So dili gyud. Usbon ko, do not judge without understanding the situation. Kay peligro kayo kung mo-judge magud ta, kung muhukom ta without understanding the situation, ang resulta ginana kagubot. Gubot yung kayo na siya. Munang ato ginang kaning likayan. Usbon ko, ang gibuhat sa mga Pariseo, sa mga eskriba sa panahon ni Jesus, ngayang gitandi sa mga bata sa dito sa merkado, nga sila ilang gilabel si Jesus nga makasasala, hangul, palahubog, kay nakikuban sa mga makasala, nakikuban sa mga kobrador sa buhis, nakikaon uban kanila, nakikinom uban kanila, gilabel nila nga si Jesus hanghul, kusog mukaon, unya makasala, with understanding the situation, naman mo na ang mission ni Jesus. Unya si Juan po nga magbunyag, ila pong gilabel nga giyawaan tungod kay dili mukaon, dili po miinom, without understanding the situation, nga mao man ang kinabuhi ni Juan nga magbunyag, isip po sa Nazirite, gihalad man sa niya ng kinabuhi nga dili siya nga lahi siya diet, nga dili siya minom og bino og dili puputgan ang iyang buhok. So, si usbon ko, usa sa mga punto nga itong makatunan sa itong ebanghelyo, do not judge without understanding the situation. Nangigsuon ka na ni Kristo, di nila ko kutob sa akong pagkumalandong. Dili ito kalimtan nga sa itong kinabuhi, nagitay mga buhaton aron nga kinabitang magpuyot ang malinawon, labaw ni ana aron nga kita gyud matagtunog na tunog gyud sa pagtuo, padulong sa langit nga naa didto ang mga treasures of heaven nga giingon ni Santa Lucia. Ang pulong sa Ginoo angay ginatong pamalandungan, paminawon o paningkamutan nga atong puyan diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tao nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og mamaayong bunga. Ngigsoon ugman usab makig-ugman na punta sa pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo sa ebanghelyo nga diha nasulat sa tuang Biblia. Atong pamalandungan aron kita magihan gayud diha sa pagpuyo sa atong kinabuhi. Ngigsoon kinahanglan Kristo uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan nga gisangpit nato sa misnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw. God bless. O que Dios les siempre bendiga.